Real talk. Nindot guro ang imong kinabuhi karon. Kay daghan kang kwarta, lapad kaayo ang imong hangyuta, daghan kang negosyo, daghan kang sakyanan, gamahanan ka sa komunidad kay naa kay posisyon. Nindot siguro ang imong kinabuhi karon. Pero madala ba kahana sa imong kaugalingong lubnganan? Kay mas maayo unta nga nindot man ang imong kinabuhi or dili, pero mas nindot unta nga maayo ang imuhang batasan. Naamang kay napundar nga mga bahandi o wala, pero mas nindot unta nga nakapundar kag maayong relasyon sa imong isikatawo. Naamang kay gahom o posisyon sa komunidad o wala, pero mas nindot unta nga maayo ang imong pagkatawo. Wala kay gidaog-daog ug wala kay giuwat nga imong isikatawo. Kay mag-unsa man ang imong pagpaningkamot nga makakwarta ka,